Acts chapter 1. Paborito na ba ni Reverend Beck, no? Amen ha. Kamoron diha. Okay, Acts chapter 1 verse 3 to 5. Acts chapter 1 verses 3 to 5. Ang gihangyo ang tanan na mubalik una ta pagbarog mga igsuon. Acts chapter 1 verses 3 to 5. Sulod sa 40 ka adlaw, human siya mamatay, mipakita siya kanila sa makadaghan. Sa makadaghan sa mga paagi nga nagpatuod nga buhi gayud siya. Nakita nila siya o nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Og samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig apan pipila na lang kaadlaw gikan karon bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Magampo ta among langit nun nga amahan, salamat kaayo Lord sa mga awit nga imong gitanom sa among mga kasing-kasing. Tinuod gyud nga ikaw lamang ang angayan sa pagsimba o Dios. Niining taknaa among siguruon amahan nga ang among mga kasing-kasing ug huna makadawat gayud sa langit ng mga panalangin. Ang imong mga pagtudlo o Dios may among labing gikinahanglan niining kagabihon. O ang kada usang maabot aning tinguga mahimo nga magkinabuhi sa unsay among makatunan karon. Muni ang among gipangayo ug madawat namo ni uban sa gahom sa imong hamili nga dugo magtabon ka namo walay makasamo sa among pagtuon karon. Dili masakmit ang mga maayong binhi na imong ihatag sa kada usa maong imong mga pulong. Pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsuon. Ang pagtuon nato ning kagabihon giuluhan siya nganong dili man ka makapaabot. Sige, nasa imong tapat pangutan-an. Nganong dili man ka makapaabot. Hello? Eric. Now, muna pangutana nga kinahanglan yun itubag rong gabihon na. Before ta mo pauli, kinahanglang matubag ning pangutanaa. Sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, ngano nga di man ta makapaabot. Kining Biblia nga igsuon, bali-balihon ni mo nagbasa, kinagrabihan ang mga saad sa Dios. Unya ang uban nga mga Kristiyanon nga kanang ilag yung gihugtan ang mga saad sa Dios, nagakalipay sila, nag-enjoy sila sa mga saad nga nanghitabo sa ilang mga kinabuhi. Mauna nga naman tungod kay nagpaabot sila. Usa ni ana nga example katong akong giisgutan sa midweek service gapon to si Simeon. Nagisaaran siya di siya mamatay nga dili niya mapugos, nga dili niya makita ang mangluluwas. Mo nang sukad na dawat niya tong saad hangtod sa katapusan sa ginhawa, iya yung huwaton. Iya yung huwaton ang saad. Kita mayra man tang muhuwat sa saad sa tawo, dayong ug di niya matuman yang saad, ato na dayon siyang i-condemn. Ato na dayon siyang i-blame. Ato na dayon siyang mahayon. Diba nagsaad ka na mo, pasiminto ni mga kalsada, hangtod na ron muwag yung ka nakapasiminto sa mga kalsada. Nga na no? Nga naman tungod kay kanang musaad na kita, nga na apoy dili makapaabot. Gisaaran na unya kay dili gyud siya makapaabot. Muna si Simeon, ningon gyud siya nga ayag yung gihugtan ang saad ngayang na angkon. Now, ang mga tinunan sa Ginoo human malansang si Ginoong Hesukristo dito sa cross og namatay, may saad sila nga nadawat. O kana gani nga saad giprophesy na daan na ni Joel. Ditong Joel yung silingan. Ningon si Joel na on the last days, God will pour out His Spirit to men and women to proclaim the Word of God.
magpanulti sila, magpropesiya sila sa mga pulong sa Dios, ipanulti nila sa diyang madawat nila ang balang espiritu. Ug kining balang espiritu mauni ang pasalig o saad sa amahan nga igahatag nila nga igahatag ngadto sa mga magtotoo sa mga tinun-an ni Jesus. Unya nining tungura gipasabot sila kayo sa Ginoo nga wala pag yun ni na madawat ni kay wala pa man gibayaw si Ginoong Hesukristo. And after that, human sa pagkabanaw ni Ginoong Hesukristo, ningon siyang nagpakita siya sa mga tinun-an sa makadaghang panahon pag matuod nga nabanaw gid siya. Amen? Nagpakita siya. Unya sa dayo na siyang ibayaw sa gawon ngadto sa kahitasan sa kalangitan, balik lingkod sa iyang trono, ingon nga makagagahom, hari, naa siya'y pasidaan. Iyang ipasidaan ang iyang mga tinun-an, o ang maong pasidaan, niingon siya diha sa verse 4, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Na, kisa gisulti si Lord. Siya nagsulti sa saad sa amahan ngadto iyang mga tinun-an. Now, every time mubasa kag Bible, every time maminaw kas pulong sa Ginoo, dili na laing tawag apostoles, Abraham, Isaac, kinsa na sila diyang mga nas Biblia, ang gipakigsultian sa pulong sa Dios, ikaw na. Ikaw na mauna nga ug unsay nakasulti diha, hukti na. Hukti gyud na. Kabalo mo kung saan ang word nga hukti? Guniti, timani. Muna'y hukti. Hukti. Mong kanta na, hukti ako. Gags. Hukti gyud na, guniti gyud na. Pasangton mo na ako anong word nga hukti. Kaniadto ang pa'y cellphone, messenger, walay text. Ang mga nagminahalay kaniadto mga igsoon, magsinuwatay ra sila. O niya na pinakaila na kana si adila na ko i-mention ang ngalan. Na magsinuwatay sila o niya tagtungag sako na ning ilahang mga sinuwata, mga suwat. Tagtungag sako na. Adili mo moingon kong tungag sako kay tunga ba nagsako nang naang naigunitanan? Nasako siya? Hambag sako? Sako ba? Puno yun na siya sa mga suwat. Unya pong sa lalaki mo na siya, puno kayo kay magsinukli, ayaw na sila. Inidawat niya sa suwat mo, reply mo po siya. So nagitigom nila na, unya ang sad anak mga igsuon, ingon pa tos mga maglisod lagi kong i-mention ako ang ngalan ba? Basta kay ang sad ana nila 11 years na silang nag-uyab pero wa sila nagdayon. Puro sila pastor. Dili na ko ma-mention ang ngalan tungod kay masin og tan-aw pod siya karon. Minaw pod siya or maabot niya niya. Wala sila, dili sila nagkadayon. So kadtong mga suwat na ilang gipangtipigan sa sako, muna diha natong masabtan na kanang gitawag og gihuptan. Wala gilidgo, wala gipang sunog, igunitan kay na dito tong inigbasa ka, malipay ka. Tanawan ang inyong mga messenger diha. Di ba wag yun nga delete? Ang mga sinaaray, bisag kadaghan mo ng utana. Ano man dyan kong love, mungod ko nimo. Nasig balik-balik. Sige na siya balik-balik. Naman akong wife. Suma kong launin ko diha. Sige, siya kong balik-balik. Anong kung sa kadagas, kinabuhing na taong kinabuhi. Ganong ako mapod nga akong butanda ko sa akong kaugalingon. Ingani akong kulor, ingani akong height, ingani akong kutob. Di ko kaabot sa kisame. Nya, ingani mo, yan ang isulti. Pagka abot pa na, ano bang yun? Sige balik-balik na. Nya, kining mga promises, panghuktan yun. Panghuktan. Nya, mo ba na di ka paabot? Di ka paabot ba? Ang himuon na di ka paabot, ngitang lain. Ang himuon na di makapaabot, makuna-una.
kapaabot. So, ato ra nang gigamit siya literal na example ang masabtan nato pag ayaw ng igsoon ang pulong sa Ginoo. But ang ipasabot ni Lord God karong gabi una, sakdi na lang og di ka kapaabot sa tawo, ang gisulti sa Ginoo paabota total, ang gisulti sa tawo wa makakabalo buhaton ba niya or dili. Ang gisulti sa Ginoo sigurado mo gyud niyang buhaton. Amen. Nagbasa ko mga igsoon sa Jeremiah 25, ingon siya magpadala ko kusog kayong bagyo sa tibok kalibutan. Tanang mga nasod ako kastiguon. Nara ba bagong trending ros sa Bohol? Kanang kabantay mo na murag langaw magagmay nga green? Gi-post na sa Facebook tungod kay human sa audit mo na ni Puli. Alas 3 na siya sa hapon manungha kinadaghanan. Dito ko sa Mangga kaganina, gitanggal na ako akong helmet, nagbiyahe ko kay musulod sa akong nawag. Grabe, hasta sa mall musulod. May tindaghanan. Mga unsa nang kuana basta kay green na siya mo dapo sa mga sanina na sa ginagrabihan gyud na trending na og ayon namo tay nag-post dito nga Lord unsa magyo umabutay aning Bohol. Because karon ra na nagpakita ng mga kinadaghanan gyud kayo tibok Bohol. Alas 3, kabantay mo sipog pangihana-ingana dito kay kinadaghanan marag may kay langaw green o color. Basig mo mo'y ligo. Dili po siya tagnok, kaya katong tagnok mo rin itong mga lamok. Hukok. Di po siya hukok, basta kay green. Karon pa siya po, kita na. O kanang gipost na sa Facebook, kay karon pa na siya. So kanang mga hukok, mga tagnok, mga unsa ninyong mailhan, diha na sa una. So wala kita kabalo. Kanabang moingon tag life is uncertain. Ang kinabuhi nato mga igsoon wala nay kasiguruhan o asa. Ang kasiguruhan na lang nasa Ginoo. Mao nang karon ug unsa iyang gisulti, masaad man na diya. Kana gyud buwata. Kana gyud paabuta. Kapila man ka ma-offend sa bata pa kang ingnon ka. Ayaw ra kuyog doy, ayaw ra hilak doy. Kay nig-uli na ko doy, palitan ka na kog ice cream. Pag uli na asa ice cream, hilom diya, nahukog ice cream. So, ingon na naman ito, karon ang gusto ni Lord, kining iyang mga pulong, o unsa iyang isulti, atong huwaton. Magpahabot ka. Hindi ka kauwat mo nang mangita kag imo, ma-scam ka. Kaya maghimo na kag imong paagi. Maghimo na kag imuhang mga, unsay mga tricks nimo. Kana lagi gingon nako og di ka paabot mangitag lae. Og di ka paabot mag-una-una. Nga naman. Duha ra man na. Basta di makapaabot. Now sa Matthew 25 dunay napulo ka babae, ang 5 nila cum laude, ang 5 dangha. Nasakitan lagi kapag ingon akong dangha. Now, unsay ilhanan nga dili sila makapaabot? Tulog. Wala nag-andam. Kay kining pagpaabot mga igsoon, dili man niingog, gahuwat ra ka, naamang kay gihimo ani. Yes. Ningon diha nga ang 5 maalamon sa Matthew 25, nagpaabot sila o naghimo sila usa ka butang. Kung sila naghimo, nag-andam sila lana. Kining wala nagpaabot, wala na'y pangandam, tulog pagyud na. Hello? Dili na mangandam, tulog pagyud na. Mubitang magbutang ta karon og mga drum, magbutang ta karon og mga balde, mga sudlanan. Ana sa tagakanan sa ulan sa atong sin nga balay. Sin nga ato. Unya butangan na nato diha og kanang naang sitaw kana. Ali-ali sandayog. Kay nangandam ta in case bulan makasawod kag tubig kay ang atong tubig dire palong-palong. Pero kung pa matulog na dyan, huwag yung pangandam. Wala'y pagpangandam. Huwag kay mukalit, mag-yun na, muabot, mag-yun na. So, mauna nga, ang pangutan na karon, Kristohanon man ka, nganong dili man ka makahuwat. Hindi, makapaabot. Masa, gaduha-duha ka, mahitabo, maning saad sa Ginoo, giduha-duha ni mga planos Ginoo si mong kinabuhi. Hello? Kabalo ka na mga taong mutabang o plano nimo. Kabalo ka, imong kinabuhi nga niyo na to.
Pero ang promise ni Lord, Jeremiah 29:11, imo siya, ako ra, way lain, ang nasayod sa akong plano para nimo. Plano nga maalaot ka, dire. Plano nga iangat ka. Maayo kayo ang plano ni Lord sa itong kinabuhi. Nganong nagkaguba-guba man ta, kay di ta kahuwat. Pero nasa imong tapad ina, mauna, kay di kahuwat. Nagkaguba-guba na. Di ka paabot. So mga guba, kaya kanang tao nga di ka paabot, maghimo kung ginag-iyahang paagi. Nga ang iyahang gipangandoy, nga imbis unta, gisaan na tos Ginoo, ihatag na tos Ginoo niya, di man siya kapaabot, maghimo yun na siya paagi. O niya, masabtan na to na ako ayaw. So, di mo sunod ayaw lakaw. Ayaw sa magbiya sa Jerusalem, hantod nga madawat ninyo ang balang espiritu. Then, ang mga disipulo, wise, kaya bago sila, kung bubiya sila, useless, bisag usaon lang paningkamot ito, kaya ang effectiveness, sakto ba na ng English? Nga mahimo silang epektibo, wa man nila nadawat, so huwaton nila to. Huwaton nila to, nga madawat nila ang balang espiritu, ulos-usa sila mulakaw. And wala ra sila naghuwat nga nangatulog, sama sa danghat ng mga babae, dito sa Matthew 25. Wala sila nangatulog. Ang ilang gibuhat, nag-ampo sila, nagtapok sila, 120 ang giingon na ni, nag-ampo sila while nagpaabot sa gisaad sa Ginoo. Nag-ampo pa ba ta? Lima ra lagi naabot. Lima ra lagi itong naabot. Uno mara lagi, gabi ang ni-increase ba po may grasya sa Ginoo. Kay upat, rami ang saniage. May gani, ni kusog ang ulan gabi Wala, kusugan sa ulan. Sunod, ani, wanay ulan. Wala, kaampo mo ulan, no? Wala ka diha. So, ayaw sa mong lakaw. Si Lord yun ingon, nga huwata yun ninyo o madawat mga igsuon. Nga naman, tera, sa verse 8, ingon ang verse 8, apan kung madawat, mukunsad na kaninyo o madawat na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom. So na sila gahom nga madawat. Then mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Judea, sa Samaria o sa tibok kalibutan. Giangkon ka ni Lord. Sa panahon nga madawat nimo ang iyang gisaad, giangkon ka niya nga mahimo kang ako. Wala na ingon nga mahimo kang ilang. But mahimo kang saksi sa Ginoo. May kagsaksi, ikaw may musultis, mga kamatuoran, mga ebidensya, mga pagmatuod. Mahimutang mga magsasangyaw, mga igsuon. Now, so nagpaabot yun sila, giampo yun nila, o gihuwat yun nila. That is why mga igsuon na angkon yun nila ang saad sa Ginoo. Kanang naasi mong tapad, inapagkat-on pagpaabot. Pagkat-on ang pagpaabot kaya. Now, unsa may... Unsa may kinaiya nato mga igsuon kung magpaabot ta? Sa gikaingon ko na kamong mga ginikanan, kung dunay pangayuon ng inyong mga anak o nya halahatag dayon, wa pa kay sa kamang istorya dala. Ang inyong mga anak naa sila'y batasan nga automatic. Wala siya patient, dili sila makahuwat, dili sila makapaabot. Unya maghuna-huna sila nga ang tanan nga gusto nila sayon ra kay nilang mahugtan. So ang nahitabo nahimo silang spoiled. Mauna nga tuluan nato ang atong mga anak na moagi sa proseso. Sabi, bisan sa pinakadato na kayo nga kortahan na sa kayo nga alagad sa Ginoo. Naay pangayon ang iyang mga anak, dili niya. Gidala pa ito niya sa katubhan. Dito sa katubhan niyang barong-balong sila dito. Niya, muni ang amo ang trabaho, nakatul kaayo. Gagagin dito, muni ang pagkaon, kaon ka. Kaya nga naman, kung wala sila kabaluan to, nga ingana ang iyang giagian, ingana kalisod, ingana, ang ilang mga una-una, sayon ratanan. Sayon ra kayo. So, tudluan sila kung sa kalisod, o usan ni anak, kining magpaabot ka.
kahayahan na makita mo? Muingon ang imong uyab, makita tas makdo. Unsa oras sa? Alas 2. Alas 12 pa lang, tuwa pa lang ka dito. Tuwa na ka dito. Niabot siya alas 3. Alauna, alas 2, alas 3. Tulong ka oras ang kaulat. Uy, okay na lagi ka. Sorry kayo, dugay. Okay na, uy, di ma. Sa namin nyo na, dugay ang na. Guni, harap ko pala tayo. Unsa ba yung tanawa na yung text? Alas 2, sabot na to. Ay, nga na. So, lisod kayo ang maghuwat kaysa sa ikaw may huwaton. Ako rin yung batasan na naman ako. Oh, asa na ka? Gapadong na, pinumupay patpantot, mas. For so many times nga mo ang missionary mo yung, Jonas, where are you? I'm coming! Mupay patpanghimuta, coming! Mo yung kay ka coming, gabiyahin na ka. Grabe kayo, no? So, lisod ka ayon ning paabot. Maghuwat ka, magpaabot ka. Eh mga committed kayo ba, Lord, ang ako yung minyuan Christian. Maglalaban kong principle na to, Lord, para sa iyo, sa glory mo. Christian. Pag edad o 30, Lord, masig nalimot ka na ko, ha? Gagunit, radyo ko siya kung saan. 38 na. Lord! Oh no. Ditagdo na yun siya 40. Awa na, bisag 15 Lord, basta init, buhi pa. Hindi ka paabot. Tingnan na ka na ako si Bigsuto. Bigsuto ng daan, si Kulin, di sa'yo sayaw pa. Pulin? Pulin. Pulin? Di sa'yo sayaw pa. Si Bigsuto, artista na ang iyang mapinyungan. Tulog siya, tulog. Kung kamaon lang yun ka, kung wise lang yun ka, magpaabot ka, mas ma-enjoy pa nimo. Enjoy kasi imong trabaho, kapalit mo dyan kang motor. Nanay motor sila ba? Praise God kayo. So, unsa may mga kinaiya, mga igsuon nga itong huktan, ingon nga kita Kristohanon nga maghuwat saad sa Ginoo. Kay sultian mo na ko kinadaghanan ng mga taong na impyerno. Doon na 600,000 ka mga kalalakinan, wala apila gihap ang mga bata o ang mga babae, nagikan sa Egypt, nagisaaran sa Ginoong ibutang sa Kanaan. Pila ray nakasunod sa Kanaan? Duha. Si Joshua ra o si Caleb, ang ilang mga kaubanan, mga bagong natawo na sa ilang panaw. Ang 600,000 duhara anak ang nakasulod. Bisan si Moses wa kasulod. Unsay rason? Di ka paabot. Kaya kini magpaabot na kita, dahil sa mga alantuson. Pero inig-abot na sa gisaad kinalipayan. Munang kinahanglan ka makasabot. Unsa yung kinaiyaha imong huktan kung magpaabot ka. Romans chapter 8 verse 25. Gitudlo sa Romans chapter 8 verse 25 mga igsuon, ang kinaiya ingon ng mga Kristohanon nga maghuwat ka sa gisaad sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? Tanawa. Sa verse 25 ingon siya. Romans chapter 8 verse 25. Apan kung mulaog kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailugon. Unsay unang iskutan, paglaom, ang katapusan, pailog, ang naa sa tunga, nagpaabot. Naay ka paabot nga wa naglaom. Naapoy, nagpaabot, nga di mapailugon. Kasi yaw-yaw, tuon-tuon, tikskan. Tuon-tuon, asa naman? Siging ka pangumusta, di ka paabot, di ka huwat. So, gitudloan, watawin.
Nga naman, ang sekreto yun nga lipay kay ka sa umaabot kanang mapailobon ka karong naghuwad sa planos Ginoo sa imong kinabuhi. Duhalay may tabo sa imong kinabuhi, di ka malipayon bisag naangko na nimo ang tanan, buot gi pasabot wala ka nasubay sa planos Ginoo. Pero malipayon ka bisag tigma pra ka sa church. Buot gi pasabot nagsubay ka sa planos Ginoo. Bao ana to niunya. So kinahanglan ta mula og naglaom pabatas mga saad Ginoo. Sila ra. Sila ra. Sa mga pamilya mo, papa o mama, inyong mga anak naape, kasunod-sunod. Kasunod-sunod. Nagsunod-sunod sila. Every time makadungog mo guwani nga nagdeklara kadaugan mayong plano, i-claim na, i-claim. Asa ispigi dire. Nada to nga, wapas nandun. Sige kung una-una, sige kung ampo mananang mga bata. Pioneer ba ng mga bata? Di mo simba ng ginikanan, mga bata ka na dyan. Pero di katakas ng ginikanan, kaysa ilaman magsimba. So sige kung ga-declare, Lord, one day, huwag ko kabalo. Kaya siguro, usa aning anak ka, polis, usa aning anak ka, doktor na usa aning anak ka. Nga naman, wata kabalo. And every time nga naatay mabasa sa Biblia, planos sa Ginoo, i-claim na, kaya miyawa mo singon, pobre mo. Nya kay muuyon putas yawa panagsa. Katong nangatawa kanunay. Bakit ka tanan? Kanunay muuyon sa isulti sa kaaway, mga negatibo. Just like for example, di ka mag-eskwela kay pobre ni. Di ka mag-eskwela kay maon ni. Hugon mo na sa kaaway. Ang Ginoo naman may plano. So adto kas maayong planos Ginoo bisag dili maayo ang imong kahimtang. Amen. Di na kani maayo imong kahimtang, mosunod ka kas planos kay yawa. Ang yawa mga igsuon ang iyang plano. John chapter 10 verse 10. Morning siya kawatan ka. Laglag pagpatay. Grabing plano siya yawa. Unya ang yawa mga igsuon todo effort na siya sa iyang planong matuman. Ikaw ray walay effort nga matuman ang plano ni Lord sa imong kinabuhi. Munang karong gabi unang bato ni Gyud nga samtang maghuwat ka. Ang problema kay kita di na taganahas mga saad sa Ginoo. Hiyo ba sa mo? Miadyo kayo nila. Bisag wa pa ko nakitaan karon. Amen? Bisag wa pa nakitin ng babuyan ni Kuya Roger kinadaghanan. I-claim na diha, Kuya. Praise God, Amen Lord, Hallelujah. Nga na ito? Bisag wa pa nimo nakita nimo mga anak, mga professional na sila. Yeah, praise God, Hallelujah, professional. Ganyan ako mga anak, Lord. Professional man nakaglubi. Professional. Professional. Sa may gusto niyo, teacher tanan. O sa may gusto, police tanan. Sa may mga dakpon no. Hello? Nangidumdum pa mga naitiguang mga igsuon nga pagkawas niya sa iyang sakyanan, nalak yung sakyanan niya ang yaway nasa sulod. Nag-ampo siya sa Ginoo, Lord, tabangay ko Lord, maabli ang sakyanan. Doon ay kawatan ni ambot, kay kawatan niya sakyanan. Ingon na yun, uy, salamat sa Ginoo, dong, pamaunay ka niya maabli dong. Ingon na yun na kawatan, sa tinuod lang, napriso na kong pangawat o sakyanan. And then naingon ang tigulang ng babae, praise God, thank you Lord, professional, kinig mong ipadamot-damot na. Di na ito na, kanunayon kay, sahir ba, mamaulita, ang joke rin na hinumduman, ang waliwa. Usba sa nang nasimong tapad, inang nganong di magkakahuwat. Kanang taong dili makahuwat, patay-patay ang paglaong anak. Kanang taong dili makahulat, dili na mapailubon. Di nyo na magpailog. Gusto dayon niya, kana hala-hala dayon, diha-diha dayon. Di kahuwat. So, gusto ni Lord na tuduan kita na magkatunta nga magpaabot mga igsoon. Amen? Amen. So, napailain. Napailaing mga tambak mga igsoon nga kinahanglan nato nga ato nga huktan.
Sa panahon gani nga magpaabot ka sa anakay giampo sa Ginoo. Ayaw kag expect nga kasimana ra ni. Nanani as kasimana ra. Or ayaw kag expect nga ugma dayon na ana. Kay ngano man, naay dali nga moabot, naapoy dugay. Pero wala nagpasabot nga gilangay-langay ka ni Lord. Si Lord nagtakdag panahon kano saan niya na ihatag nimo. Taga na yung kang auto, di kayo kakamaong drive. Kabalo mo ko sa problema ng Pinoy? Hala pa man ito, sakyanan, wala mga parkingan, wala mga garage. So, ipamarking sa daplis kalsada, hilabi ang trapika na kayo. Padaw ka dito sa Buol, nyari ka agi si PJ, haskang kaita. Magtagbo na ganin ng mga dagkong sakyanan, muhulog sa nang usa, aron makagi ng usa. Nga naman, gamay ang kalsada, dako ang kalsada, oy! Pero daghang na marking sa mga daplin. Nga naman, wala may mga garage. Napayuman man, dubling palit og sakyanan. Pero way ko mga parkingan. Napa mo diha? Nya uban pag yun, ganili pag dugayam kayo. Mangita na nagkaugalingong paagi ang maangkon diha tayo ng iyang gipangandoy sa dili pagitakdang panahon sa Dios. O sigurado na may problema na. Sigurado na, bisa pa kusama niya ng ampo, Lord, kalinaw. Dili pa, perfect time. Naadyo na yung struggle. Oh. Atong, padayonon mga igsoon, na ingon ang Salmo 37, versikulo 7, ang unang word diha is wait. Psalms 37, verse 7. Ang unang word diha is wait. Mao ba? Sa Bisaya pa, paabuta. Tanawa. Paabuta nga ang Ginoo maoy mulihok. Kana bang wa na gani kay mahimo? Di pag yun mo isalig sa Ginoo. Pabutang Ginoo mo mulihok. Kanang imong kahimtang karong bisag usaon imong panikamot, di gyud ka maukal, di gyud ka matangtang dihas na kahukot nimo. Pabutang Ginoo mo mulihok. Kanang mga pinahantos kinabuhi nga atong giampo bisag usaon atong pugusti man gyud pabutang Ginoo mo mulihok. Tan-awag ang Dios mo mulihok, di ba sigurado? Sigurado na. Paabutan ang Ginoo mo'y mulihok paghulat kaniya uban ang pailog. Pastor, makapailog raman ko. After ko sa bulan, Pastor, makapailog raman ko. Sa katuig na, Pastor, makapailog raman ko. 2 katuig, Pastor, makapailog raman ko. 5 katuig, Pastor, makapailog raman lagi ko. 10 na katuig, Pastor. Waan na yung kayo. Labi nga, Diyos katawang Pastor Arwin. So, hindi mo siya ayaw kasinahi ang nagmauswagon. Na, kana bang gusto? Di ba kitang tanan na nandun mauswagon? Di ba? Amen. Pagtanda mo si musilingan, siya may ni uswag. O di ka magpaabot ang naani mo, kasina. Masina ka. Tanaw ka niya, iusuwag mo siya, nasina ka. Hindi ka makakapaabot nga ikaw. Di ka na, mabless kang imong silingan, gibless na sa Ginoo. Bot, gipasabot ikaw na isunod. O di ka makapaabot, masina ka, kayo kapsan makapailog. Why, Silben, ginabuhian niya, oy. Nga na, di ka pailog, di ka huwag, di ka paabot. No? Kada bang magtanong ka, gusto ni mo ugma dayon, ani na dayon ka? Magbuhi ka karon, gusto ni mo ugma, daghana. No? Bisan gani mga igsuon ka nang mag-business ka, mamuhunan ka. Butang na to, 10 mil imong puhunan. Ayaw ka pag-expect, sunod simana, 20 mil rito. Malaumon ka, nagpaabot ka, hinay-hinay lang. Hinay-hinay.
Hulata ang Ginoo nga mo'y mulihok. Ayaw kasina o ang mga nagmalampuson ang mga dautan. Tungod sa ilang mga pamaagi, ayaw kasina. Sabi sila, Lord, nga mo ito, Lord, nga maot mo itong ilahang plano, ilang gibuhat, na-prosper man. Grabe Lord, successful mo itong classmate nga sigpangudi ko. Ako Lord, ka tinarong. Nidukot manoon ko. Uy. Lord, 74.5 gi-round off na 75 yung grado Lord. Ninduta palay. Ako, Lord, line out, 9 tanan. 9 tanan ang akong grado Lord. Naunsa ba niya akong kahintang? 9, ang laso niya kay 6. Sinugdanan. 9 tanan. Adi, give ka masinipilihan. So, ang tambag niya, ang paabutag yun, o kung sa'yo mga saad. Kabalo mo, kinadaghan ng saan ng Bible. Sa John chapter 14, ingon siya, ayaw ka mo kahadlok. Ayaw ka mo kahadlok, kabala ka. Muato ko, mag-andam, o dapat alam ninyo, human, palikan mo na ko. Nga ko na balakaw ta kahadlok. Kay wala ta laom, wala ta nagpaabot, wala ta nagmapailubon nga naghuwat sa saad sa Ginoo. Sige ra kag pamandoy og nindot nga kinabuhi, nindot nga dapit ani kalibutan, walay nindot dire. Mo kaning niadto si Lord dito siya nakandam ka dito ang nindot. Dire maghimo kag nindot gubon sa bagyo. Paligunan nimo takakagsang nga. Oh no. Why nindot dire? Bisan imong nawong imong panindutan o kayo. Bubar gapon. Kabalo mga igsoon, ang sekreto nga gwapo ka. Ang sekreto nga gwapa ka. Ismael kanunay. Langanin na gani, si patag mudo. Kanunay nga kaon og halason nga ang tulingan nga wa nalutog ayo. Ismael. Kabalo mga magsikag Ismael, dagama kuan nimo, madagma. So kagabi mga igsoon among diskutan. Napa mo? Kagabi gusto sad nako ni nga kay unom raman tong napaabot ni nga pulong kagabi, unom raman may kabuok ani. Gusto sad nako nga ang church ang kinatibuk-an, kung mahimo ta kinatibuk-an mo man nga hiubad. Makadungog aning minsay atungod kay dinhi nato makita ang bugat kayo nga consequence kung di ka kahuwat sa Ginoo. Kung di ka kahuwat sa Ginoo, kinabugatan ang consequence. So sa ibang gilingkuran karon, manghuna-huna kag-ayo sa mga estudyante, dako pa kayo mong chance, sa mga batan-on dako pa kayo mong chance. Kita mga adult, manghuna-huna ta karon. Sige, lingkod man ta. Atong pamalandungon. Kung nisubay ko sa planos Ginoo gikan pa sa akong pagkabatanon, uy siguro ako'y gobernador ron. O di ba ka usa ko sa tag-iya sa dako nga kumpanya sa Bilaran? O di ba ka naanak ko'y unong ka gasoline station karon, suway ba unang mga ingana? Kung ni-cooperate lang tas planos Ginoo sa pagsugod pala. That is why kamo mga batan-on ay mo tighala-hala, hadlok man mo. Planuha sa og ayo, sunda og ayo ang unsa man gyud Lord. Unsa man gyud Lord i-enjoy sana. Hala, una ilampaso og ayo ang imuhang enjoy og ayo ang imong season nga batan-on pa ka. Because muabot na sa anong time, maminyo na, may mga pamilya na, may mga anak, no choice na. This time, suray sa suwaye. Kay nindot yung kayo mga igsuon nga inig-abot sa panahon na ani mo kita ni mga pagalingon nga naa ka sa dapit nga hayahay kayo. Wala di pasabot nga wala problema ang kalisdanan kundi ang hayahay na dapit nga naa ka nasubay sa unsay plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Now I tell you, doon ay mga tao nga nag-iya o planta sa bakal, planta sa mga kitchenware. Pero dili malipayon. Pero naay taong gapay-pay o buwad. Gapay-pay o buwad.
Gahuyok-huyok sa yahanga kananaang bowl niya nga naay kanon nga init niya. Hindi ka pay-pay buwan pero malipayon. Asa may successful ana nila? Malipayon. Kabalo ka, lipayon ra gyud nimo kanunay ang Ginoo, lipay sad ka. Sigihan nimo bukod ng mga butang gisaad nas Ginoo nga iyang ihatag nimo. Imo ra man ang huwaton ug unahon nimo tong ipatrabaho ni Lord sa imuha. O kung siya gisugod ni Lord sa imuha, sa ka na. Ato ba nga na? Oy, trabahoan. Ang gisaad ni Lord mabuto dyan na. Moabot ra gyud nang gisaad sa Ginoo. Kabalo mo sa kada pamilya dire may mga wapay mga kawalingong balay sa wapay kawalingong mga yuta. Nakalista na. Sabi ko, Lord, tanawan eh. Tanawan eh. Kaniadto mga Israelite, imong papahawaon ng mga Pilistihanon, mga Kanaanhon, mga kay imong ihatag ang maong yuta sa imong mga anak. Lord, I pray. Manaa dyan, i-plaster dyan ninyo. Kung ako lang, kasi ko kayo, Lord, ninduta po. Si Pastor Ed, taga-Dawis, nakapalit siya dako-dako ng yuta, iyang ipasubdivide. Nga naman, may mga church members siya nga walay kapuyan. So dito niya ipapuyan. Unsay kondisyon, magbayad sila wala. Ang kondisyon nga ikaw, imong mga anak, mga lagad, yun mas Ginoo, hangtod sa kamatayon. Kay kako, di na ako, sa Ginoo na. So muna, isabdiban, tagaan sila kapuyan. So nasa na yung puyan? Na ang ato, mahuwata. Diha ganito niabot karon. Nangita, namutana siya, anak siya sa pastor sa, isa to nga pastor. Basta kay na sila kasimbahan sa Limhong ko. Ila ni Pastor. Isa to Wen? Pastor Wen? Isa to? Ang pastor sa Limhong ko si Pastor Awing. Buslot o kasing-kasing kay grabing pabadlong sa mga church member. Niya, yang gigasto yang kasing-kasing sig kagool. Buslot yang kasing-kasing. So, dili ganina nangitag yuta. Pastor, una niya kay kailan pastor na nabuligig yuta. Kanang igurog ng kabalayan. Kay mayo dili kay mingaw-mingaw pa. Sabi ko kanang diha sa mga sa likod kay siging na kay gasurvey diha, gawa ko kay ila kisa na mga yuta diha. Ay yuta sinulod sa ako nagahidaghan dito sa dako dapit. Kapuy-an ko na. So yung kakaigog number kay Basyan di ay og naa. Wa po ko kabalo. Kay kasagaran mo dire nanay mga broker ba? No, nya mahal na kayo ang mga yuta. So, ari sa ta, focus ta dire, tan-aw ta dire kay og naay saad ang pulong sa Ginoo ang Biblia diha nimo. Ug di ka kahuwat ani mag-struggle jud ka. Mag-struggle jud ka. Gusto ka ganahan ka, tagaan ka example kini. Nay promise si Lord sa imo nga someday imo nang maangkon. Pero kadi man kakahuwat, mangita pa kag paagi nga ma-early nimo makuha. Nya kay ang problema ana doble man. Example ka ng loan, I tell you, problema doon na. Akong mama, mao na iyahang kanunay. Na, wala pa gani kasugod og bayad sa unang nga loan, maghuna-huna na po siya mo loan o gusto. Kaya na siya plano, para sa kusina, para sa inanay anak. Pero kabalo ba mong problema na? Sa kada simana, ibutang na to 350. Ang singil, kada simana. Kung di ka kakuha 350 kay inon, mga pangitay lang may paagi. Manghulam naman na itong buwan. Pastor, kasi hinggaan mo yun na magpaagi kayo. O di pa na mo bayaran. Bukundom na sa inyo. Lingkod ba? Mga pe. Hinggaan lang may paagi. Gana. Mao na tinuod mga isuon. Kunya, kawas pa anak. Ang Deuteronomy 28 ingon nga moabot ang time nga kamo akong panalanginan, kamoy magpahulam og di mo manghulam. Gi-claim ba nimo na nga saad? Amen. Nilaon baka ana mito, baka ana og imo ba nang paaboton? Kay kana ra bagyo ningon diha, moabot ang panahon panalanginan ka sa Dios, ikaw na magpahuwag. Di na kay kamahuna-huna og di na kamahuna-huna og gulian ka to. Nga naman, pwede mapod nga og dito, mabalik Lord, ikaw may mubalik na ko. Duble pa ito. Ingana ka na. Kaya naamantay principle na katunas Biblia nga tanong, ang pinaka-importante lang yun, magpaabot. Naikanta mga igsoon nga magpaabot sa insaktong panahon.
maghuwat sa gitakdang panahon. Dili lang magdali, kay ang Diyos ang mupili. Gakanta ko anak, pero igo ko. Paabot siya. Paabot. Napa mo? Niya ang consequence anak. Genesis chapter 16. Gusto na ko makadungog po mo aning. O kutob lang din sa Genesis chapter 16 verses 1 to 12. Genesis chapter 16 verses 1 to 12. Mapamilyar yun nato ni kasi gina kong nahisgutan ng tawhana mga igsoon. Genesis chapter 16 verses 1 to 12. Si Sarai nga asawa ni Abram wala mga anak. Apan siya may babayeng ulipon nga ihigtoanon nga ginganlag Hagar. Mingon si Sarai kang Abraham, nakita mo nga ang Ginoo wala mo tugot nga makaanak ako. Busa ato ang akong ulipon. Aluy-luoy. Ato ang akong ulipon og pagpakihilawas kaniya basin pag makabaton akong anak pinaagi kaniya. Ang prinsipyo nga kini si Hagar pinalit man ni Sarai, so sa ato pa og makanak si Hagar, ang tag-iya si Sarai. Sarai pa man, di pa man siya Sarah aning atay. Si Abraham, di pa Abraham. Abram pa siya. Abram. Aminaw ha? So, ningon diya na pusa, miuyon si Abraham sa gisulti ni Sarai kaniya. In verse 3, unya gihatag ni Sarai si Hagar kang Abraham aron mahimong iyang asawa. So, mahimong iyang asawa. Pero ang tinuni ang asawa, original si Sarai. Paminaw kayo ha. Nahitabo kini sa nakapuyo na si Abraham sa Kanaan og napulo ka tuig. Now, tanaw na ko. Ayaw sa kuna diha. Tanaw sa nako. Sa ato pa, 75 man si Abraham sa pagsugod niya lakaw. Biya padong dito sa dapit nga patuan niya sa Ginoo. Unya ni puyo siya dito napulo na ka tuig. Sa ato pa, 85 na ang edad ni Abraham. Napa mo? Nasundan. So dunay pulo ka tuig nga bakante. Gikan sa pagtawag sa Ginoo ngadto kang Abraham, 75 yung edad. Sa pagtawag sa Dios ngadto kang Abraham, gibuhian po niya ang saad nga makabaton si Abraham og kaliwat. Pero kay milapay na ang pulo ka tuig, wa man gyud na magdo si Sarah. Si Sarah dili kahuwat. Mura ka nang nasimutapad di kahuwat. Dahil di anay no. Mura ka nang wali di kahuwat. Kaya pre mahuman ay. So 10 years na ang nilabay, wa paghihapon na magdo si Sarai. Sa 65 iyang asawa. 10 years. So, ningon siya pagsulti. Huwag yung tahan ang ikanak sa Ginoo. Nga naman, di ka paabot. Na, ni aning ako, sulugoon. Halal, pagdulog mo, asawa hapon na. Na, ang naitabo, si Abraham sugot. Sugot na po si Abraham. Na, mga bana, ay mong sugot ha? Yung asawa na, ayaw mong sugot. Mga bana, dihas likod, ayaw mong sugot. Amen? So, hindi na, human si Abraham makigilawas kang Hagar, nagmagdo si Hagar. Sa pagkasayang ni Hagar nga nagsabak siya, nagpagarbo siya o gibiay-biay niya si Sarah. Dito nagsugod ang consequence. Karon ako na love niya. Ano man? Baog bang ka? Di ba ka makahatag yung kalima? Di ka makahatag yung kalima? Anak ko yan. Ako na karoon iyang legal na asawa. Kaya ako'y anak mahatag niya. Unya, inig ako mga anak maoy, manunod sa tanang katigayunan ni Abraham.
Ikaw, Saray, kay di man ka makawat, magsugod na dayon, mo resulta na dayon, ang kabugaton, ang kasakit, ang kagulanan. Di kawat. Naanay saad ang Ginoo, di na ba si Abraham ang isaad ang Diyos. Pero kay di kahuwat. Dito nagsugod na dayon nga naa na siya consequence. Ang iyang consequence mao nga gibiay-biay na siya sugod sa iyang sulugoon. Imagine na sulugoon na nimo mo nagbiay-biay nimo. Hello? Imagine na kung ikaw gobernador biay-biayon ka sa imong staff. Igdala ra sa imong atasitis. Ikaw mo tag iya sakyanan ang magbiay-biay nimo ang imong driver. Ikaw mo tag iya sa McDo ang magbiay-biay nimo katong tig-serve sa McDo. Di man kahuwat. Sunod tanawa. Sa verse 5, unya mingon si Sarai kang Abraham, ikaw ang aming masulod sa pagbiay-biay ni Hagar ka na ka. Manangil pa doon. Ikaw nang di kahuwat. Nagdalit magod ka, giingnan ka na kung nanay saad ang Ginoo. Nakadungog pagani ka sa pagsulti, nikatawa gani ka. Ano ko niya? Gihatag ko siya kanimo, pansukad na siya, nasayod nga nagsabak siya, gibiay-biay niya ako, maghukom ang Ginoo kon kinsay sad-an kanato. Si Abraham mito ba, kung mao ka na, imo siyang ulipon o ilalom siya sa imong pagbuot. Ikaw na'y mag-igo kaniya. O gidaog-daog pag-ayo ni Sarai si Hagar, busa mikagyo si Hagar. Dito na. Wad-an siya ulipon, kibalag pa siya away, nakatilaw pa siya pagdaog-daog. O, nagpadayon pa dyan ang consequence. Tanawang ng verse 2. Gitagbo si Hagar sa anghel sa Ginoo dito sa usa ka sa tubod sa kamingawan sa dalan paingon sa yuta sa Shur. Ang anghel miingon kang Hagar or miingon, Hagar, ulipon ni Sarai, diin ka man gikan o asa ka man padulong. Si Hagar mitubag, mikagyo magud ka. Mikagyo ako. Aron mahilayo sa akong agalon nga si Sarai. Ang anghel mingon, balik kaniya og tumana ang iyang isugo kanimo. So, lipay na kayo si Sarah? Ay, salamat, malinawan ako. Paturo dyan siya gadalag kasama. Ni balik man. Sarah, I'm here again. Narabihan mo ka. Kay mahinyo mo, kaya ang Diyos ay nagpabalik na ako. Sultian ka na ako, o dinig yung kakahuwat, sigurado. Mabugatan ka, mawala imong kabugat, nabalik mo. Uy, gano'n na lang yun, di kanunay. Di kahuwat. O, padayon lang sa nataon sa pala eh. Ningon diha pagsulti, sa verse 10, og ang anghel may padayon sa pag-ingon, padaghanon ko pag-ayo ang imong mga kaliwat, o dili na sila maihap. Now, ang consequence mo sana'y padiay. Now, niya pa rin sa dili madugay mga anak kag batang lalaki, ay mo siyang nganlag Ismael, kay gidungog man sa Ginoo ang imong pagpakitaban. And in verse 12, niya, apan ang imong anak magpuyo sama sa usak ay halas nga asno, din hinatama ka problema. Makigbatok siya sa tanan, o ang tanan makigbatok kaniya, magpahilayo siya sa iyang mga paryente. That is why dunay dako kayong conflict karon sa mga Hudyo o sa mga Muslim. They are Ismailites. Anak ni Hagar. Bisan ang mga Hises, yun, imong, naay, dili kayo nako familiar mga igsoon because wala po ko ingong suwito, dyan kayo magbasa o Quran. Pero naay pulong diha sa Quran, na mabasa yun mo diha na naay ka nang ingon nila, sa to, makapatay ka, kuan, mapunggutan mong ulo na kay, or mamatay ba ka tungod kay gipaglaban nimo ang imong pagka Ismailita. Doon na kay napulo ka virgin dito sa heaven na reward mo. Mo din silang isog ka yung makiguba.
And until now, kining mga rebels, kay rebellious spirit man ay kanang ingon niya, magkinabuhi daw turong baka. Ano sa to? Kadtong ihalas nga turong baka. Rebelde man na. Kung imo na sabton pa kayo, anti-governance man na, anti-government man na sila. Consequence kay di kahuwat hangtod karon niabot kita. Mo di gyud mahunong ng conflict sa Kristiyano at Muslim. Di gyud mahunong ang conflict ng mga ISIS, mga rebelde, di gyud na mahunong. Mudaghan pagid gani. Nga naman, di man kapaabot. Sa ato nga kinabuhi mga igsuon, ang gusto gyud ni Lord, unsay gisultis iyang mga pulong, hugtan nimo og imong paaboton. Karon, naa kay problema, kabalo na gyud kang wa kay mahimo. Niyo sa man ang pulong sa Dios, hulata nga ang Dios maoy mo lihok. Pero kay dili man kapaabot. Makita tagpaagi, musamot hinon ang problema. Ang uban naghukot na sa ulo, sa liog. Tungod sa kabugat sa problema. Tungod sa kabugat sa consequence. Mana? Now, kung nihuwat pa lang siya, because sunod ani ang mga kapitulo padayon ang mong basa, magmabdos naman si Sarah o si Isaac na. I tell you, kaduha niyang gipalaya si Hagar o ang iyang anak. Sa nagmabdos pa si Hagar, gipalaya siya ni Sarai, pero giingna sa anghel pauli, balikin dito si Sarai. Sa natawo ng bata, nitubo ang bata, natawo na po si Isaac. And si Ismael o si Isaac, kay si Ismael, ani magulang man og 13 years ni Isaac. Sa ito pa, mura siya kuya. Yung dua-dua anto si Ismael, si Isaac. Nakita ni Sarai. Nasuko pag ayo si Sarai nga nadula si Isaac o si Ismael. Munang niingon siya pagsulti, Abraham, kinahanglan gyud ha nga dili kining Ismaelite si Ismael may makapanunod kung dili si Isaac. Niingon na po si Abraham, imo man siyang ulipon. Buhat mo sa iya. Kasi imong gusto niya. Mao tong gipalayas na po niya kusog si Hagar. Si Hagar ni atos desierto, gipili niya sa punuan sa cactus si Ismael. Unya nihilak na po siya sa Ginoong, ningon siya, Lord, mamatay ang bata sa kauhaw, sa kagutom. Ako po. Pero siyempre kay bata mo siya, dili ko makakita nga makasuto nga mamatay siya. Eh nakingsulti na po ang Diyos pinaagi sa kaanghel, ningon siya, nay duol nga tabay. Igipabalunan naman to ni Abraham o usa ka kayang sudlanan panit sa hayop, sudlanan tubig niya nahurot man dito. Eh naman na siya tubig. Bata po, uhaw na kayo. Iyan na lang ibilin. Hindi siya matanaw na mamatay ang bata. Siya po, mamatay na po siya. Pero ningon siya, naay tabay. Ningon man dito nga nadungog ko ang hilak sa bata. Lakaw po siya. Naay tabay. So naay tabay dahil dito sa doon. And after that, bisan gani si Isaac, nitubo na minyo siya, nanganak siya ni Jacob ug ni Esau. And si Jacob nanganak, usas iyang mga anak si Joseph. Kahinumduman nga si Joseph gilabay sa tabay botong ta ng patyon, pero niingon ang ilang usas mga igsuon nga ayaw, may pangibaligya nato siya sa Ismaelite. Kinsa man tang Ismaelite? Anak ni Hagar. Sa laktod nga pagkasulti, ang kaliwatan ni Isaac o ang kaliwatan ni Ismael, relatives ra sila kay usara ang ilang papa si Abraham. Pero ningon ang Bible, magkigbatok siya sa tanan, mamubunggo ko niya, wala siya ilhon. So grabe kayo, sunod ang mga consequences. O ang consequence walay kamatayon. Because mag-anak-anak man po siya. Mas maayo yun mga igsoon. Karon palang daan kay Kristohanon man ka, og ako,
unsay gisaad sa Ginoo atong paabuton. Gikapoy na gani kag ampo sa imuhang gipangayo sa Ginoo. Ngano man kay dili ta makapaabot. Dili ko magpasigarbo tungod kay nakasabot kaayo ko unsa po'y consequence og magpasigarbo ka. Pero ako lang ning isulti agi pagdasig natong tanan nga og naa kay giampo sa Ginoo baguha imong kinaiya. Kay nag-ampo kas Ginoo pero wa kanilaon ug di ka kapaabot. Karon og naa kay gipangayo sa Ginoo baguha imong kinaiya. Unsa man? Magpaubos ka og malaumon excited na sa kanunay magpaabot ka. Bisag unsang kahimtanga paabot gyud. Naman ang mga papa. Witness man ang maga-prayer may magabi. Sugin na nako sila. And mo nang giingnan mo nako, biraha ang notebook, isuwat ang imong gustong mahitabo. Number 1, number 2, himuan na nga prayer request. Pero pawala ra ta. Kayo sahay ang ato ang una-una. Kabubutos Ginoo, kabubutos Ginoo. Seryoso isuwat gyud na. Dili na nako ang uban ako na ning nasulti. Nasulti na nako. Even sa pag-eskwela pa, naingon gyud ko, Lord, kay imo man ning gipahumang eskwela, dami ko ning trabaho. Lord, muulit mi dito lisod man. Gae mig masakyan. Ang grasya sa Ginoo kay nana po sila yung masakyan dito ro. Pero di pa may kaulit. Sabi po ko, Lord, panalangin ang tubo. Kanay mo'y pinaka, mauingon dyan ko nga, praise God kaayo. Nay, yuta nga nadawat si Papa sa sulod 35 years niyang trabaho. Tagaan sa bahay. To 20,000 square meter. So, ang sulod anak, tubo. Kanang himong kamay ba? Katubhan. Tubo. Ang giampo sa Ginoo nga Lord, grabing paghago ni Papa. Grabe kung mo yung kagkatubhan, kinadaguan kayo nagpuhunan, abuno, pagpatrabaho ana, pagkahangtod, pag-ani, kinadaguan yun ang gasto. Unya, tuig kapin ang imuhang tuig. Unsi ka bulan or abot isang tuig nga magpaabot ka o sa siya ma-harvest. Nagpray ko sa Ginoo nga Lord, panalangini ang tubo ni Papa Lord anang dili pud makakuan kay ngana madugang-dugangan pud ang ilahang kuan. Matubag na nga ang pag-ampo Lord nga makapalit dito o magamit nga sa kanan. Unsa man nahitabo sa katubhan? Nasunog. Ngana ko sa Ginoo Lord, pag-ampo na ako Lord, nga mga panalanginan ni mo ito katubhan, always din ako itong gipray. Balatian ni Mama, ang gitrabaho-trabaho ni Papa, ngayuta, nasunog mahinoon. So kay nasunog man, expected na nga ang presyo anak unaog ug ayo. Gawas pa anak, dili pa kayo kuan minaw ang hinog, dili pa time nga harvest. Dili pa time nga harvestonon siya. So murag mayon tag kulang pa ang hinog. So sunog man pas kulang pa, mo down jud ayo ang iyang presyo. So kay nasunog man ipatapas na lang, pakuha na lang ang tubo niya, baligya sa planta. Ang nahitabo, nangutahan akong mama, kumusta man tong tubo nga nasunog? Siya, padayong niya kung gikuha naman to, gitapas o niya baligya. Barato na kayo ito kay sunog. Uy, di ba yan? Pariho ra. Ya, taas-taas pa ron kay wako kasabot og pila tong giingon mas taas-taas pa ron kaysa sa time na imong paabotong mahingkod ang tubo mo barato og ayo ang tubo kay mo taas gikas Cortez abot lapas ang pila sa dagko nga truck nga nagkagag tubo nga ibaligya sa planta. Kung mosabay ka dito mao di ay ahead siya nga giharvest. Dito na ako nasabta usay di ta kasabot sa atong giampo. Ingon siya nga ang price jud karon angat-angat jud siya. Bisan nasunog or wala, angat jud siya kay dili pa maron tinggaling. So taas ang demand. Pero kung tinggaling na mubulusok ang iyang presyo kay daghan kay baklag.
Tanawa ra gyud ang kaayo sa Ginoo. Ako po na ang nag-share nga naay usa ka batan-ong grasig kayo nga mag-feeding na sila. Kung gi-pray Lord, pahiluna ni. And na-bless na lang ko kay nasa Facebook i-post. License criminology na daw siya. Praise God. Daghan pa ni ako nang isulti kagabi eh. Kuya Danilo, pamilya. Kuya Dan, salamat kay Ginoo. Before ang prayer, ingon ko sa group chat, tagai ko o prayer request. Kaya nga naman, grabe doon kayo. Diya, lahi doon kayo, basta masinati ko nimo nga, kung kamaukang mo, kanang imong pag-ampo nga naay tumong, kanang imong pag-ampo nga naay, kanang naang kinasing-kasing, yun na nimo gilauman, yun na nimo gipaabot, yun na nimo, unya, mapaubsanon kang naghuwat, anak. Mo abot mong gina sa gitakda na panahon sa Ginoo. Akong nakatunan nga kung moampo daita pinasubay sa iyong saad ug maoy atong huwaton ug sa maghuwat pa ta sa maghuwat ta bag-uhon nato ang atong batasan nga kamaotang mo paubos mo paabot ug magpailo kung di ka maghuwat sigurado dun na ayaw mayon ka Lord lipay ako nga naman ang kalipay to amon gyud na sa kabubuton sa Ginoo. Wala sa imong kaugalingon. 10 years na! Imagine na, 10 years na niyang huwat, wala paghihapon. 85 ang edad ni Abraham. Kinahanglan pang maabot si Abraham o 100 years o sa mataos isa. Kinadugay ang huwat. That is why magkadugay, magkaluya ang atong pagtuo, magkaluya ang imong pagsalig, magkaluya ang imong batasan, di nakakapaabot, munang maghimo na lang katimuha. And wa ka kabalo nga sa imong paghimo sa imong magka-problema hinon ka. Because sa kidugayon nimong paghuwat, nagtigom po dito ang excitement hangtod pag-abot sa panahon na dubli-dubli ang imong kalipay. Mao jud ay grabe jud kayo. Ingon ko Lord kinagkanano kayo ko kanang ginaplano, kinaampo, mao ni may tabo ing ani ang ministry. Pero di pa makita. Isuwat lang ko sana. Pero si Lord na ay gitakdang panahon. Kamo mga batan-o naagyud mo'y plano. Ug kana nga plano na subay sa pulong sa Dios. Iampo, paabuta huwata. Nga naman, si Lord may nabutang og desire sa imong kasing-kasing siya po'y mangitag paagi unsaon nga ma-fulfill na nga desire kay mao nay plano niya kabubuton siya kinabuhi. Imong kinabuhi. Ayaw lang tao bulag sa iyang kabubuton o maghimong kag imong kaugalingong plano. Mao dyan ay pinakadelikado. Kaming mga ginikanan, mingon na lang ning sana all. Ay, dili sana all. Ha? Kana may yung sana na. Kung ako lang, mingon yung kumain. Kato pa utang time na kung nag-eskwila, ako di kung tako ato magsigpamayabas, barkada, tagay-tagay, binubino. Kaya mo abot na dahil ang time nga niya maminyo ka, mauna. And imagine na, magtudlo ko dito, o niya ang akong gitudluan, mas kamao pa kaysa nako. Pangutana pa ko kunin. Musin na lang natong ingana. Yung Des Bernard Leopard. Kita kay Leon naman tanan, sa kiring. Leon. Naingon dia, I wish I studied hard when I was young. Sana. Ingana na lang, mga ginikanan nga na diha sa likod. May may sana. Yung mga bata kung ako na lang sana. Tarungan nato na ning atong pananawon sa kinabuhi. Natay goal, i-pray nato, i-ampo nato. Unsa ganitong goal nga kuwang? Kung kuwang imong goal? Kuwang goal. Na, kuwang nga goal? Kuwang goal? Kuwang. Wala ka hingan ni kuwang goal. Wala ka kay goal. Di ba naghapon no? Kuwang goal. Maot nga na nagkuwang goal no? Pero uguwang yun ta goal. Iso dyan kayo. Karon natin gipray. Mga mama, punadyo, matag adlaw na ay madugang. Kay madugangan mo na kanunay.
Madugangan man na kanunay na imo ang mga prayer request. Labi na nay magpa-pray nimo. I-pray ko nga mahimong kita. Di mo murag mo na imong pakusan ampo. Murag pukusan. Wa na ubang lista. Nang karon kagabi on namukaw lang yun si Lord sa kada usa nato. Duha ka butang nga himuon sa tawo. Nga dili makaantigong magpaabot. Tulog o dili mapangandamon. Maura na. Nakaroon, nagsaad pa ng Diyos nga mubalik siya. Ang kamatayon wala misaad pero moabot sa siya. Ang pangutana, higmata ba ka o nagpangandam ba ka? Ikaw rin makatubag-an. But hopefully ang mga pulong karong gabihon na makapukaw ni natog ayo. Because dili gid basta-basta kita ray magbuot-buot. Sagdilag madugay. Sagdilag madugay. Before ko mo pray, salamat ipainom duman ko ani. Before ko mo pray, ako lang ning basahon. Habakuk chapter 2 verse 3. Habakuk chapter 2 verse 3. Kay may panahon nga gitakda alang sa katumanan sa mga pananawan. Og mahitabo gayud kini. So need pag 25 years nga imong paabuton Abraham, pero sige lang kay gisaan na ko na mahitabo gyud ni. Sa imong sa akong panahon karon di na ka magpaabot og 25 years kay dali ra ta mga matay. Silang Abraham tag 900 years sila kapin. Dili dugay ang mga saad ni Lord mahitabo sa tong kinabuhi karong panahon na. Kay grace na ta karon og mubo ra ang kinabuhi. Pero iyang gitakad kanus huwatara na. Na kay plano sa usaon mo paningkamon kundi ka bubutos Ginoo struggle gyapon kana. May panahon nga gitakda alang sa katumanan sa mga pananawon og mahitabo gayud kini busa. Bisag murag madugay kining matuman paabuta lang kay mo abot gayud kini. Amen. Mo abot ra gyud. Mo abot ra gyud. Ano na sa imong tapan inang paabuta kay mo abot ra gyud. Ang mo ni mo suban. Ano abuto? Wala di ay gipangayos Ginoo na ay giampo. Kuya Gaspar, tos likod. Lahat apil nis lista na to, wala lista, nakalista. Niabot ra gyud. Niabot ra gyud nga gipahiluna na siya sa Ginoo. Asas lisod na kahimtang sakripisyo pa sa iyang paglambo sa Ginoo. Ampo Lord kay kung pagtrabaho ani ko ipahiluna. Si Kuya Roger gabi. Kuya, plano na sa Ginoo. Akong giklaro mag-unsa nga. So may gusto trabaho or mabuhi lang o kanang o kana na po yung yampo i-claim ng daan. Amen? Kanang inyong mga kaubas pamilyang wala pa ng alaga sa Ginoo inigtulog ana ayaw ra po hapoy-hapuya kay makamata. Gunite Lord uya man yung masumba. Luwas na ni pagkarong indota po magkuyog na mixing ba ani. Dugangan na po ng bangko dito sa church. Nga. Gunite. Wala na to ang puwe, pakiton, pag yun na itong di mao. Samot sila ka-delay, samot sila ka-langay. And sortian ka na ko, pag na kay kalukuhan na buhatan na tubangas Ginoo, naa kay setback. Kadaghan na ko ng batayan. Nga naman, muna isulti ka nun na isa akong manghot, Pastor Gian. Kada makas atubang tog batanon, kumusta imong pagpangalagad sa Ginoo? Madugay lang istorya iyang inon na kay setback. Dili ka kay dili mo po nimo ang Ginoo. Kita mga igsuon ato nang undangon na atong i-delay nato ang Dios. Amen. Dito kita gusugot og naay setback. O kung kabubutos Ginoo may setback, praise God. Sugot ana because process man ni Lord. Namo tayo nakatunan karon. Ato iduko ang atong mga ulo mag-ampo ta. Makagagahom og langit no namo nga amahan. Thank you kayo Ginoo sa mga pulong nga among nadumog karong gabihon na. Salamat sa pagtudlo nga kinahanglan kami magpaabot ug maghuwat Ginoo sa imong mga saad nga maoy matuman sa among mga kinabuhi. Lord, may mga desire kami, may mga gipang-ampo kami. Dili mi
muhunong. Magpadayon kaming magpaubos, mulaog, o magpaabot o Ginoo. Dili magmatter ang kanus-ana mahitabo. Ang nagmatter Ginoo nga mahitabo gayud o Dios kay maoy gisulti nimo sa imong mga pulong. Lord, ingon ka, for I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Kini nga mga saad Ginoo, mahitabo ni sa kada usa namo, walay maalaot ang lahat. Tabangin lamang kami o Dios na dili ni makagawas sa imong kabubuton. Tabangin lamang kami na mahimo namong sumbanan sa pagkinabuhi namo ang imong mga pulong, Ama. Ayaw pasagdig kada usa namo Ginoo maghimo mig among mga kabalingong mga paangi tungod kay dili mi makahuwat, dili mi makapaamon. Kung dili Ginoo himua nga magkaton kami, ma-prevent namo Ginoo, malikayan namo ang umaabot ng mga kasakitan, kabugat, mga consequences, Lord. Pinaagi sa pagsugot kanimo karon palandaan Ginoo. Salamat, Lord, na this time, kung sa may mga assignments sa imong panghatag namo muna among fokusan. Ug ang among prayer life, ang among journey sa pagpakiglakaw diha nimo sa imong mga pulong dili mapakya sa matag adlaw sa among makinabuhi. Thank you for your promise, O God, that all these things shall be added. Gi-promise na nimo daan Ginoo. Manghitabo na sa mga adlaw nga may kinahanglan namo o mauy-uyon sa imong kabubuton, Ama. Salamat, Lord, sa kinabuhi ani mga kabataan. Maglampo silang imong mga saad, magkasunod-sunod nga magapangitabo sila sa ilang diha sa ilang mga kinabuhi. Sa mga batan-on, Lord, ang imong mga saad, mo'y ilang puy-an sa ilang kaugmaon. Ang imong giandam, ang imong giplano nga maoy paabuton, maoy matagawtang nilang nakalipay sa umaabot. Kaming mga ginikanan, wala pa'y uwahin namo tungod kay sa pag-alagad nimo dili man ulahi ang tanan mo Dios. Salamat Ginoo imong mga maayong plano manghitabo, mahidangan, makita sa among mga kinabuhi. Lord, kani nga simbahan Ginoo, ikaw ang nasayod sa plano ani. Sa imong pagbulutan ug sa imong mga kamot ug sa imong grasya kining simbahan padayon nimo uswag, padayon nimo lambot. Katawhan Ginoo nga imong gipasanay kaniadto magdala sila og bulawan nga mudong kang Solomon. Thank you, Lord, that today in this kaninga season kalat kabililhon pas bulawan mo yung dadon sa imong presensya ang kapaminaw sa imong mga pulo. Dalahigon ka, O Diyos, sa balay katapusan. Manindong tagtanan mga igsuon at ipataas ang atong mga kamot.